Nagpahigayon og blessing og handover ceremony ang 6th Infantry Division Philippine Army ug Joint Task Force Central sa mga bagong water search and rescue ug collapse structure search and rescue equipment sa 6th ID Grandstand Camp Sionco, Awang, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte kagahapon Mayo 21. Sumala ni Major General Alex Reliera, ang commander sa 6th Infantry Division ug Joint Task Force Central, gilauman nga makatabang ang water search and rescue equipment sa pagpalambo sa abilidad sa mga sundalo ug pagpahigayon og search and rescue operation sa mga lugar nga gibahaan. Makatabang sab kini sa pagluwas og kinabuhi atol sa bahaong bagyo. Ang collapsed structure search and rescue nga mga ekipo dakong tabang sa team aron makaresponde sa nahugmak nga mga structure tungod sa mga linog o uban pang kalamidad. Ang pagbaton og mga bagong ekipo nagpamatuod sa pagsali sa 6th Infantry Division sa pagpauswag sa kaandam sa ilang operasyon ug disaster response capabilities nga naninguha sa pagpanalipod sa mga komunidad o pagmitigate sa epekto sa natural nga mga kalamidad.